Sa nagkataas nga kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City, buot mahibaw-an ni Mayor Oscar Moreno kung unsa nga variant sa COVID-19 ang anaa sa syudad. Samtang mag-hire og doctors ug nurses ang LGU alang sa vaccination rollout. Ani ang report ni Cyril Chavez. Nabalaka na si Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno humanasayran ang kapaspas sa pagtakod sa Delta variant sa COVID-19. Busa, buot niyang mahibaw-an kung unsa nga variant sa COVID-19 ang ana karon sa syudad, ilabi na nga nakasinati na kini og surge sa cases sa mga milabay nga semana. Gikasubo sab sa mayor nga miabot na sa kapin 400 ang namatay sa syudad tungod sa COVID-19. Kining strain karon kabalakan ako ani cell kay grabe kaayo ning kining strain sa virus karon nga niya sa ato no. Daghan baya in town ang mga igo no, and daghan ang gidalag yun sa severe to critical no. Nagpasa na kuno og swab samples ang DOH Region 10 ngadto sa Philippine Genome Center sa Kauluhan aron masuta kung unsa ba nga variant sa COVID-19 ang anaa sa syudad ug rehiyon. Apan hinapaabot pa ang resulta hantod sa karon. Samtang tungod sa parayong pagsaka sa COVID-19 cases sa syudad, gilaraw sa LGU nga mas mapaspasan sab ang vaccination rollout. Busa, nakatakdang mag-hire ang LGU ug mga contractual doctors ug nurses nga mo'y tahasang magbakuna sa mga Cagayanon. Plano sab nga himong vaccination site sa LGU ang duha ka cinema sa SM Uptown nga mo'y moatiman sa mga residente sa mga barangay nga duol sa lugar. I-arrange kini nilang Dr. Bernardo with our human resource management nga pwede mag-hire nga vaccination na ang tuyo no. Kung mahimo kanang day to day ang kuansel ang arrangement no. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.